Mga 82 BC sa Amonay ha, diin ang katawhan milimod sa Dios, gipalayas nila si Alma nga batan-on sa ilang dakbayan, apan gisugo siya sa anghel sa pagbalik ug pagsangyaw sa pulong sa Dios. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Nasayod kami nga ikaw si Alma, ang halad ng pari sa simbahan. Kami dilimuto ni anang binua nga mga tradisyon. Ikaw mitugyan sa hukmanan kang ni Faiha. Ikaw dili ang labaw nga maghuhukom ka namo. Mianhi ako sa pagtudlo, dili mi mutuon nimo. Sumala sa balaang sugo sa Dios, diin ako gitawag. Dili kami sakop sa imong simbahan. Palayasa siya. Layas! Sahawa diri! Palayo diri lugara! Bulahan ikaw, Alma. Busa, hangad og pagmaya. Kay ikaw nagmatinud-anon sa mga sugo sa Dios gikan sa panahon nga nakadawat sa unang mensahe gikan kaniya. Tanawa, akong naghatag niini kanimo. Gipadala ako sa pagsugo kanimo nga ikaw mobalik sa Amonaya ug musangyaw pag-usab sa katawhan sa takbayan. Sultihi sila nga gawas kung sila maghinulsol ang Ginoong Dios mulaglag kanila. Kay tanawa, sila karon nagtuon aron ilang malaglag ang kalingkawasan sa imong katawhan. Muhatag ba ikaw sa ubos nga salugoon sa Dios ug makaon? Ako si Amolik. Usa ko kanipay, ug nasayod ko nga ikaw balaan nga propeta sa Dios. Ikaw ang gingon sa anghel sa usa ka panan-awon nga imong dawaton. Kuyog ka nako sa akong balay, ug akong makigbahin kanimo sa akong pagkaon. Nasayod ko nga ikaw panalangin ka nako ug sa akong balay. Magpasalamat ko sa Dios nga nagkauban kita. Unta siya manalangin kanimo og sa imong balay. Ako si Alma. Og ang halangdon nga pari sa simbahan sa Dios sa tibuok yuta. Ako gitawag sa pagsangyaw sa pulong sa Dios niini nga katawhan. Kay kamo pipakaon kanako og midawat kanako. Kamo bulahan. Among dungog ang pagpasulod og sulugoon sa Ginoo sa among panimalay. Pwede kang anihara dinhi kutob sa imong gusto. Salamat kayo sa pagpadayon kanako sa imong balay. Pwede ba ako makausap? Pwede ba ako makaanha? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon kanako. Lakaw og sultihi usab ang akong sulugoong si Amulek. Lakaw og panagna niini nga katawhan. Nagpila man inyong baligya. Maluwas ka mong tanan nga mutuo kaniya. Nagtinanglang ko og tabang bahin sa panagsungi sa yuta. Asang dapita. Sa kawasras sa syudad. Maayo din hana di ay kana duha kasino. Kantong mabunyagan sa paghinulsol diha sa pagtuo sa iyang ngalan. Miingon ang Ginoo, gawas kon kamo maghinulsol. Ako mo duaw ni ini nga katawhan sa akong kasuko. Oo, og ako dili mo hunong sa akong mapintas nga kasuko. Kinsa ka? Mutuo ba ta sa pagpamatuod sa usa ka tawo? Sakto si Sisu.
Kami dili mo tuon nimo kung ikaw managna. Nga kining gamhanan nga dakbayan malaglag sa usa ka adlaw. Kinsa ang Diyos nga wala na magpadala og tawo ang may katungod. Ining tawhanan sa pagpahayag kanato sa kamatuoran. Anang mahinungdanon o kahibulungang butang? O kamong mga dautan og hiwi nga mga kaliwatan. Giunsa nga kamo nakalimot sa mga sugo sa Dios. Wala ba kamo mahinumdom? Kung kining nga katawhan kinsa nakadawat sa dagang panalangin gikan sa kamot sa Ginoo. Makalapas supak sa kahaya ug kasayuran nga anaa kanila og makigbato kaniya. Kamo laglagon sa hingpit gikan sa yuta. Karon, aron kamo dili malaglag, musangyaw kami ni ining nga katawhan nga mag-ingon. Pag hinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit duol na. Dili madugay ang anak sa Dios moabot sa iyang himaya. Og ang iyang himaya mahimong himaya sa bugtong anak samahan puno sa grasya, kamakiangayon og kamatuuran, sa pailob, kaluoy og kamainantuson, daling modungog sa pangamuyo og pagtubag sa ilang pagampo. Og tanawa, siya mo anhi sa pagtubos ni adtong mabunyagan ngadto sa paghinulsol, pinaagi sa pagtuo sa iyang ngalan. Karon akong hinigugmang kaigsuunan. Kay kamo akong kaigsuunan, angay nga higugmaon, angay nga magdala og mga buhat nga gikinahanglan sa paghinulsol. Ayaw! Ayaw! Hunong! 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 Katawhan sa Amonay ha! Ako si Amulek, kaliwat ni Nipay, nga anak ni Lihay. Tao ako nga dili iyano og dungog, sa tanan nga nagkailakan ako. Ako gitawag sa Ginoo og makadaghan, og wala ko maminaw apan padayon ako nakigbatok sa Dios. Samtang ako nagpanaw, padulong sa suod nga kaliwat, ang anghel sa Ginoo mipakita kanako og miingon, Amulek, balik sa imong balay. Ug akong gituman ang tingog sa anghel, ug akong nakita ang tawo nga giingon sa anghel, nga dawaton sa akong balay tan-awa. Mao gihapon siya. Kinsa nakapamulong kaninyo sa mga butang sa Dios? Nag-ingon kang anghel? Ang may pahibalo ni ini kanimo? O kamong daotan nga ugiwi nga kaliwatan. Kamong mga abogado og tigpakaron ingnon kay kamo nagbutang og mga laang sa mga balaan sa Dios. Kamo naglaraw sa pagtuis sa pamaagi sa matarong gani sa hingpit nga kalaglagan niini nga katawhan. Kun dili pa sa pagampo sa mga matarong, kamo bisan karon doawon sa hingpit nga kalaglagan. Kun kamo mosalikoy sa mga matarong, dili bang Ginoo pugong sa iyang kamot? Og ang panahon dool nagawas kun kamo maghinulsol? Kini nga tawo nagbiay-biay batok sa atong mga balaod nga makiangayon ug sa maalamong mga manlalaban nga atong gipili. Nganong si Satanas dunay dakong gahom sa inyong kasing-kasing? Ako ba nagpamatuod batok sa inyong balaod? Wala! Ako namulong dapig sa inyong balaod, ngadto sa inyong panghimaraot. Ang katukuran sa kalaglagan ining katawhan na pahiluna tungod sa dili matarong ninyong mga manlalaban o mangguhukom. Karon kita nasayod nga kining tawhana anak sayawa. Siya nagbaka kanato. Siya namulong batok sa atong balaod o karon siya miingon nga siya wala mamulong niini. Ikaw mutubag ba sa pipila nga akong ipangutana kanimo? Oo, kung kini sumala sa Espiritu sa Ginoo, nga niya ka nako kay ako dili mosulti og supak sa Espiritu sa Ginoo. Tanawa, ani ay unom ka mga untay nga pilak. Tanan kini akong ihatag nimo kun molimod ka sa pagkaadunay labing gamhanan nga binuhat. O ikaw, nga anak sa impyerno, nganong ikaw mo tintal ka nako? Nasayod ka ba nga ang matarong dili madala sa ingon nga mga pagtintal? Nagtuo ka ba nga walay Dios? Ako moingon kanimo. Ikaw nasayod nga adunay Dios. Apan ikaw nahigugma sa katigayunan labaw kay kaniya. Ikaw na makak sa atubangan sa Dios nga rika nako. Mingon ka kining unom ka untay akong ihatag kanimo. Apan sa imong kasing-kasing dili nimo kini ihatag. Ang imo lamang tinguha nga ako mulimod sa tinuod ug buhi nga Dios aron may rason ka sa paglaglag kanako. Ikaw miingon nga adunay tinuod og buhi nga Dios? Oo, adunay tinuod ug buhi nga Aduna Dios. pa ba'y laing Dios? Wala. Giyon sa nimo pagkasayod niini. Ang anghel may pahibalo ni ini kanako. Kinsa siya nga moanhi? Kini ba ang anak sa Dios? Oo, Buluwas ba siya sa iyang katawhan sa ilang mga sala? dili. Kay dili may tabo nga siya mulimod sa iyang pulong. Hinumdumi kini mga butanga. Kay siya miingon nga adunay usa ka Dios. Gani siya miingon nga anak sa Dios mo anhi. Apan siya dili muluwas sa iyang katawhan sama og siya adunay katungod sa pagsugo sa Dios. Tanawa, ikaw na makak. Moingon ako pag-usap nga siya dili makaluwas kanila sa ilang mga sala. Kay ako dili makalimot sa iyang pulong.
Miingon siya, walay mahugaw nga butang nga makapanunod sa gingharian sa langit. Unsaon nga kamo maluwas gawas nga kamo makapanunod sa gingharian sa langit. Busa kamo dili maluwas diha sa inyong mga sala. Ang anak sa Dios moanhi sa kalibutan sa pagtubo sa iyang katawhan. Siya modala diha kaniya sa mga kalapasan ni adtong motuo sa iyang ngalan. Og sila makaangkon sa kinabuhing dayon og ang kaluwasan moabot. Busa ang mga dautan magpabilin ingon nga walay katubsanan nga nahimo. Gawas sa paghubad sa mga higot sa kamatayon. Kaya nga adlaw moabot nga ang tanan mobangon gikan sa mga patay og mobarog sa atubangan sa Dios hukman sumala sa ilang mga buhat. Ang kamatayon ni Kristo mohubad sa mga higot sa kamatayon nga ang tanan banahon gikan sa kamatayon. Ang espiritu ug ang lawas may usa pag-usab sa iyang hingpit nga kahimtang. Mga bahin sa lawas ug ang mga lutahan mapahiuli sa tukmang bayanan. Sama nato karon ug kita dadun aron mobarog sa atubangan sa Dios. Masayod sama sa atong nasayran karon. Dunay tin-aw nga panumduman sa atong kasepanan. Kini nga pahiuli mo dangat sa tanan. Tigulang og batan-on, ulipon og gawasnon, lalaki og babayi, dautan og matarong. Ug gani walay buhok sa ilang mga ulo nga mawala. Ang matag butang ipahiuli sa iyang hingpit nga bayanan. Ug patubagon sa atubangan sa hukmanan ni Kristo ang anak. Ug sa Dios nga Amahan ug sa balaang Espiritu nga usa ka Dios sa kahangturan, aron hukman sumala sa mga buhat kung sila maayo o kung sila dautan. Kining mortal nga lawas banahon sa pagka-immortal gikan sa kamatayon. Gani gikan sa unang kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nga sila dili na mamatay. Ang mga espiritu mausa sa ilang lawas, dili na gayud bulagon. Ang tibok mahimo ng espirituhanon ug immortal. Nga sila dili na makasinati o pagkadunot. Zezrom, ikaw wala mamakak sa mga tao lamang apan ikaw na makak sa Dios. Siya nasayod sa tanan nimong gihuna-huna ug kini gipahibalo kanamo pinaagi sa iyang espiritu. Nasayod kami nga ang imong laraw ang panglingla ni ini nga katawhan. Nga sila mobatok kanamo sa pagbugal-bugal ug pagsalikoy kanamo. Unsay akong gisulti kanimo akong isulti sa tanan. Usa kini kalitag sa kaaway siya modala kanimo sa pagkaulipon ngadto kaniya. Siya muliyo kaninyo sa iyang mga kadena sa walay katapusang kalaglagan. Unsay ipasabot nga ang tanan mo barog sa atubangan sa Dios, ug hukman sumala sa ilang mga buhat. Gihatag ngadto sa daghan ang paghihibalo sa mga misteryo sa Dios. Sumala sa pagpatalinghog ug kakugi sa ilang gihatag kaniya. Apan kun sila mo patiga sa ilang kasing-kasing, kanila ihatag ang gagmayng bahin sa pulong hangtod nga wala sila'y masayran sa iyang mga misteryo. Og sila dadon nga mga bihag sa yawa, og dadon pinaagi sa iyang pagbuot ngadto sa kalaglagan. Karon mao kini ang gipasabot sa mga kadena sa impyerno. Kung kita mo patiga sa atong mga kasing-kasing batok sa pulong, ang atong kahimtang makahahadlok, kay niana kita pagahukman. Adunay gidugayon sa panahon nga gihatag sa tao diin siya makahinulsol, o kining kinabuhian na himong kahimtang sa pagsulay. Panahon sa pag-andam sa pagsugat sa Dios. Sa pag-andam ni anang walay katapusang kahimtang nga gipamulong kanato human sa pagkabanhaw sa mga patay. Karon kun dili tungod sa laraw sa katubsanan nga gipahiluda gikan sa katukuran sa kalibutan, wala untay pagkabanhaw sa mga patay. Apan dihay gipahiluna nga laraw sa pagtubos, nga mo pahinabo sa pagkabanhaw nga gipamulong. Ang Dios mihatag sa mga tao og mga sugo human ikapahibalo ang laraw sa katubsanan, nga sila dili gayud mohimo og dautan. Og siya mo ingon kun kamo maghinulsol og dili magpatiga sa inyong mga kasing-kasing. Ako maluoy kaninyo pinaagi sa akong bugto nga anak. Busa kinsa ang maghinulsol og dili magpatiga sa iyang kasing-kasing. Siya makaangkon sa kaluoy pinaagi sa akong bugto nga anak. Sa kapasayloan sa iyang mga sala og sila makasulod sa akong kapahulayan. Ako manghinaot nga kamo magpaubos sa inyong kaugalingon sa atubangan sa Dios og magdala og bunga nga gikinahanglan sa panghinulsol. Nga kamo usab makasulod ni anak nga kapahulayan. Karon ang panahon sa paghinulsol. Kaya ang adlaw sa kaluwasan nagkaduol na. Og nang hinaot ko sa kinasing-kasing nga kamo mo patalinghog sa akong mga pulong og musalikway sa inyong mga sala og dili ilangay ang adlaw sa inyong paghinulsol. Kamo magpaubos sa kaugalingon sa tubangan sa Ginoo. Mutawag sa iyang balaan nga ngalan magbantay og mag-ampo sa kanunay. Nga dili matintal labaw sa inyong malahutay o giyahan sa balaang espiritu.
magmapaubsanon, magmaanghop, masinugtanon, mapailubon, puno sa gugma og kamay inantuson, mag-angkon og pagtuo sa Ginoo, paglaom nga makadawat og kinabuhing dayon, mag-angkon og gugma sa Dios sa kanunay sa inyong kasing-kasing, aron kamo bayawon sa katapusang adlaw og makasulod sa iyang kapahulayan. Namulong ka og paghinulsol. Unsay among buhaton? Nganong maminaw man ta ni ining mga tawhana? Si Amolik na Kini makakanato. mga tawhana mibiyay-biyay sa atong balaod. Ug usab batok sa atong mga mandalaban ug mga maghuhukom. Gibaybiyay niya lang tanang katawhan nga niya sa yuta. Ayaw! Ayaw sa! Hunong! Ako nakasala! Kining mga tawhana walay lama! Atubangan sa Diyos! Mituo ka ba sa mga pulong ni ining nga gitawag nga propeta? Dada sila. Ayaw! Sunugang asawa sa tumuto Ayaw! o mga anak. Ayaw! Ayaw! Nangahas ka sa paghagit sa akong awtoridad? Ako nakasala! O kini sila walay lama sa atubangan sa Diyos! Kapanamas tamason, kining mga tawhana. Dada sila, ipalayo sila, ipagawa sila sa akong nataran. Itambok sila! Unsaon nato sa pagsaksi niining makahadlok nga talanawon, ipatuyod nato ang atong mga kamot o gamiton ang gahom sa Dios ug luwason sila gikan sa mga dilaab sa kalayo. Ang Espiritu nagpugong ka na ako nga dili gyud mo patuyod sa akong kamot. Ang Ginoo midawat kanilang kanto sa iyang kaugaligon sa himaya. Og siya mitugot nga sila mobuhat niini. Aron ang mga paghukom nga iyang ipahamtang kanila sa iyang kasuko makiangayon. Tingali sila mosunog usab kanato. Mahimo kini sumala sa kabubuton sa Ginoo. Apan ang atong mga buhat wala pa matapos, busa sila dili musunog kanato. Human ka mo makakita mo sangyaw ba kamo pag-usab ni ini nga katawan? Kamu nakakita nga kamo walay gahom sa pagluwas ni adtong gitambog sa kalayo. Niyang Dios miluwas kanila tungod kay sila sakop sa inyong pagtuo. Unsay inyong ikasulti? Ibalhog sila sa bilangguan. Bubarog ba kamo pag-usab og muhukom ni ini nga katawhan? Og mubiyay-biyay sa among balaod? Kung kamo adunay gahom sa Dios, luwasang inyong kaugalingon gikan sa mga gapos. Diha kami mutuo nga ang Ginoo mulaglag ni ini nga katawa. Sumala sa inyong mga pulong. Unsa kadugay kami mag-antos ining dagkong kasakit. O Ginoo, hatagi kami og kaligon sumala sa among pagtuo nga anak kang Kristo gani ngadto sa kaluwasan.
Abi na akong patay na mo tungod sa akong kadautan. Pasaylo ako. Ayaw ako. Mutuo ba ikaw sa gahom ni Kristo ngadto sa kaluwasan? Oo. Ako mituo sa tanan iyong kitudlo. Kung ikaw mutuo sa katubsanan ni Kristo, ikaw mamaayo. Nagatuwa ako. O Ginoo nga among Dios. Kaloy ay kini nga tawo, og ayuha siya sumala sa iyang pagtuo nga anaa kang Kristo. Zizrom, ako mubunyag kanimo pinaagi sa otoridad gikan sa makagagahom nga Dios.